Yeah, what's up mga ga? May buntag. Uy! Dah, fokus kayo? Fokus ka sa goal mo. Mag-focus ka. Iwan mo na. Da. Mag-level up ka. La. Ay, pamilya mo. Yeah, what's up? May buntag da be. Ga. Uy! Dah, yung mino. Pati ato eh. Ha? Kalit na. Ah, Pasko na ya. Uy, baka naman daw gift lah. Birmans. Yeah. Sekarang mga gano, first day sa Burman, September 1. Ligo. Asa ka? Nagputos kong sinanay ba? Sigsuro yun sa'yo sa buntag ko man, ligo sa. Nawa. Sugo nagpresyo, buntag ba ganay sa'yo? Uy, Pasko na pa dong, dili mo magsapot-sapot kay Pasko na. Ligo sa. Tagaan og gift ni Santa Claus. Na, di ka tiga-gift ni Santa Claus ko no. Sama, saya tawagan na. Sili ba eh? Nara sili oh. Asa mo? Buntag sa'yo, asa mo buntag sa'yo? Sige maglaag ah. Si ano? Papad. Papad. Lah. Chuya papad eh. Chuya is mga papad. Dito siya kung dito. Agay! Hatod ko sa mo ah. Hatod ko ni mo. Hatod ko ha. Ato na ta. Sinilas ni mo. So na siya. Best friend ni mo. Best friend ni mo. Ah, natawag mo best friend. Ha? Takob? Di marunong hatod dire. Ngayon ka mano na to ka sa doyan balik. Hindi ka masuti lang nanay de. Okay. Ma! Pasko na ko no, pandama na ko no, bunodihan ka riyan na. Ay. Dahil no? Pasko na lang no? First day sa, Burmans. Ato na ka? Ato na? Balik lang ko nga to ha? Dito dra ko ni mo. Bye! Tayo, lating na tayo. Sudan to. Dah. Dahon na sudan. Balik lagi ka. Ha? Why ka doyan dito no? Why ka ba no? Anong asa man balik to nimo? Wala di katigayan na lang kayo ninyo de. Ano man? Sige to lang ha? Palang imo eh, kanilang paano? Man tayo kung ano. Masaya ba ito na karoon ma? Nalaba? Ha? Nalaba, laba dami rin ron, labandero. Pila ipahayan mo, 5? Pila man nakabok ang 5? Ah, di, tigaan, di ka mao. Pila kabok ang 5 be? Pila kabok? Oh. Pila lagi kabok ang 5? Nanak ko ng 5 na ay. Nay. Pila ka boxing ko? Pila man ang 5? Pila man ang 5? Be. Pila ang 5? Ingnan, Ari ka mao. ingnan ka nga, ay gihatag ang sukli, gihatag gini mo. Pila ang 5 be? Pila makabok ang 5? Ayaw panlabay bato ah. Di ka tigaan. Pila ka bok? Pila lagi ka bok ang 5? Ang pay pala ka mo be. Pila ka bok be? Ana oh. Ah, di tadloan. Pila ka bok ang 5? Pila. Nana? Pila? Pito ko bok. Uy. Palpax. Bawag mo lang sang hangin kayo. Asal ka? Ito na mo? Ma? Asal mo ka? Ha? Ang kuan? Labunon? Ha? Unsa? Bernes na lang? Okay, fine. Bye! Ga! Ga! Nakailansang? Oh. Mga ayaw ga. Ano, kuan may lansang bi?
Lansang ba? Gamay lang. Unom lang kabuk. Ha? Unom lang kabuk. Sana. Kanang kuan? Kanang nails. Pila sukod ba? Sukod. Kuan lang. Sukod ba? Tris ba tris? Tris? Nakay dos? Wow. Tris lang? Tris na. Daghan lagi ni kural dito. Kural lang nagbalik ni. Milon? Tubo ni milon dito eh. Robo na ako na itanong. Buang. Asar kin mo pa mo trabaho dai. Sabi ka sana. Di ka og masipya patay ka sa tetanus na. Ba pa may magamit eh? Oke. Taya lang pa unang erkip. Sodro mo na diri no. Ay balungan ko. So, Atak to no. Tagkas yung trace eh. Hmm? Tara. Tara koy. kita sa ka apa yung bubuo? Ha? Hindi mo na lansa. Buang. Sirumra. Mana gamit? Buang. Tuwa niya. Somer kim. Tutbras ba? Palpak ang project engineer. Nah siya, resulta sa picking nga panday. Palpak nga product. Panday-panday ra ba? Bisa. Migas. Ha? Migas gagmay. Gagmay ba? Tagko, amigos. Di mao eh. Di mao. Balik ka. Kaya nakapunon ako gaan, bright idea. Tas, hangin kayo eh. Hangin kayo. Mga baog. Kaya jumaga. Ha? Kana ba ka nang giputos og sago ko ay na? Ha? Kana nang giputos ako dai na pa ko ha? Kana ninot ko aon ginayon. Sugo ako ba? Pangayog lansang ilang kay Wilner. Sige na. Gikilig si Clear. Gikilig si Clear. Gikilig siya na si Korean. Gikilig oh. No. Lagi gikilig lagi kagak. Play na na. Play na. Matik na daan. Amo ka? Ha? Amo ka? Woko. Oh. Di drama si Dilay, di na masugos Dilay. Yo, Korean. Baka naman Korean. Di na masugos. Tungkol sa Koreans. Mga opa. May na pa ubsan diha may pre na. You know? Kasi Diri siya. Taas lagi siya. Hmm. Hindi mo siyang ubsan. Ngunit ko ng mga mathematician. Diri ko dapat na. ha? Diri ko dapat. Oh. Diri guro. Apa gi siguro? Apa gi klaro? Bilang ka na. Kaya di mao tang-tangon. May way tang. Buah. Tara di ay. Ahat kayo. Okay kayo. Sipo kayo. Ayo. Yan tao na sa skilled. Tao gas mo. Pwede dos ang gas? 5 deh 5. 5 no minimum. Nama di bolbo? Oh. Oh, ni kuan ako ni adjourn ako dito. Retire mo rag pulis. 5 gas ba 5 di bolbo? Ato so kaya nag-vlog ba? Pwede ra isago lang gaso gidibol. Oh, guwapa ka na ayo. Bili ka not brush? Bili ka not brush? Adik ko eh. Not brush ba? Limpyo jarada. Apa siya kasi
Simple good. Simple lang na siya. Hindi mo siyang bason. Kapasa na niya. Masya trapuhan para mo siya. Para mauga. Oo. Siyempre, ano nga. Nana na. Di na libugon. Hindi, yung angay. Ang uga, bason. Bason. Ang basa, ogun. Oghon. Ano na siya? Matik na daan. Ano na siya? Darel. Sakto na kita eh. Lubi? Ano lubi? Ito? Barely time ba? Dali. Barely time. Kunat time. Kunat. Ano na ka eh? Kesa ka? Nagko lihat dia. Silag ba? Higda. Ano na gamit? Ano na gamit? Pabadlong. Ay gamit. Laim sa kayong balay o badlongon. Mingaw, no? Walangas. Wagid. Puro. Kabuhay-buhay. Kung puro butan ba no? Burubutan, way kinabuhi ang balay. Way badlongon. Walay di masugo. Kaya kadilay. Nahuma na lang ko dire. Ay, di siya pasugo gid. Di siya balibag. Di pa siya matando. Okay na siya. At least. Na mga engineer eh. Mga secret moves eh, mga kibaw eh. Ikaw ma dito kay ligo. May agas. O, wayagas manugba. Schedule man. Di akong plano ta. Gani ha. Yung mas mama manlaba ko nako. Sakto rin ako manlaba. Kuno man. Mabasa ra gyapon. Mugit. Mabasa eh, hay mo mabasa. Mabasa ang basa di ma pwede. Kaya ang basa pogon man. Oghon. Yang uga, bason. Pabason. Oh, muna siya. Sakto to siya. Mm. Ugam na nila bulingon. Kawanon man. Ya bason to nako. Oh. Ya imong ikuan kawanon man. Di pwede. Basa, basa pig samot. Di pwede. Di pwede kay tumaran ka. Mas main maligo tagaduha. Patingob ugma ba? Mo pito no. No. Di ka mo outro noon. Play. Tuan. Ano tayo baton? Oh. Patay baton na yan, Bon! Huwag kay labot! Bilin ka! Ikaw. Lah, mga haraba mga ko, no? Mananabas, oh. Mga mananabas. Liwata ko nung jeepre ko no, manunggab. Okay. Alala. Ayo, banaga. 5, 4, 3, 2, action. Agay, nag-action ba ko na? Giwa, balik. 5, 4, 3, 2, action. Giga na. Ato dito ka kuya Budjul hatag ato kuya Budjul. Na. Pangusa. Oh. Peso napaka-winner na dai. Ako na ga. Ano nangyari? Yari man. Okay ra to. Never mind. Ha? Never mind na to siya. Ha? Never mind. Saluyot ta kay magutan ta. Asa ba? Mo ni saluyot? Ha, kana? Tunggu deh seluyur eh. Mau utan nih sih ya. Magutan na dai. Taro na. Subano bisa utan. Be, kasa kana saluyot na. Seluyut. Taro na tino na. Oh, Basig papuno. Masig scattered. Ha? Hoy. Pase yung kuana be. Yung work da. Una na lang ha. Mo gamunggay man. Ha? Gamunggay ko nya. Unsa? Tangad. Pagbati, wala na. Pagbati masad. Di. Una ko. Ayo. Ting pong. Tangad. Kuha lang dong. Ayay. One-arms man. Ada tanan eh. Ay. Kana mo ayos kayo wala. Food trip sa ako ano, mawanong kautuhon. Ay, gigay. Daw mga cookers oh. Ha? Utan tirada ro. Ang atong sudarn, kaya pulos mga green, mga G ba? No? Jamunggay, GR. jugbatis. Wan. Jaluyot. Ay kuan purple taong. Japing. Pink. Nakaano? Hoy! Donut! Sekreto melupit ah. Luto na master. Luto na ting. Dara, chip ko kay. Luto na, okay kayo? Kaya ba, okay ka na ba? Pati kayo. Gutom yung kabaw. Guys,
Lah. mga guys. Nga ano mga guys. Yung mga ga. So, that's all for today mga gano. Kita-kita ta sa akong sunod nga video. That's all for today. Nawat ko nga ma-enjoy ninyo ang video. So don't forget to like, comment, share, and subscribe sa akong YouTube channel. No? That's all for today mga ga. See you. Anoy out. Bye!